Pasko sa Paho sa Lapu-Lapu City, opisyal nang gibuksan. 105 ka mga entries alang sa parole making contest nga gidayan-dayan sa Center Island sa ML Quezon Highway sa Lapu-Lapu City, gipasigahan na usab. Ani ang report. Dungan nga gipasugan ang tanang mga dayan-dayan sa Pasko sa Barangay Hall sa Paho, timaan sa opisyal ng pagbukas sa Light Up a Tree tradition sa naasong barangay. Human sa Barangay Hall, milahos ang mga barangay officials sa iskina sa ML Quezon National Highway, alang usab sa opisyal nga pagpasiga sa mga Christmas decorations sa Center Island. Matag tuig na kining kalihukan sa Barangay Paho, sukad pa ni adtong 2013, diin kapitan pa sa naasong barangay si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan ug usa pa sa mga konsehal sa barangay ang kasamtangang kapitan karon nga si Kapitan Lindon Guba. Nagipadayon kay we find it very kana bang nindot nga feeling as a Filipino, as a Pahuanon nga nataning magtanaw sa mga Christmas lights. Sa unang Center Island sa ML Quezon Highway, makita ang mga Christmas lights nga giporma og mga reindeers. Mga nanag-iya ug balay patigayon sa naasong barangay ang gidapit sa pagsalmot sa Adopt a Reindeer, diin sila ang mudayan-dayan niini ug ipatik usab ang pangan sa ila mga kompanya. Samtang sa nanagsunod nga mga Center Islands, makita ang nagkadayang disenyo sa mga parol nga ginama sa mga sakop sa nagkadayang mga sektor sama sa urban poor, kababayenan, mga senior citizens, lupon, mga motorcycle drivers ug uban pa. Kay pa-contest man kini, usa sa mga rekisito mao nga gikinahanglang ginama kini sa mga indigenous ug recyclable materials. Itandi sa miaging tuig, wa na gilakip sa contest karong tuiga ang pagpadayan-dayan sa mga kahoy sa Center Island. Okay, and we find it nga medyo risky para sa mga entrante kay magsakasaka pa sa mga kahoy even adto sa tumoy. So karon gi-simplify na to. So ang barangay may mapasiga sa kahoy, then ilang butangan sa ilang parol. Ang mapiling first place winner makadawat og 30,000 pesos cash, 20,000 pesos cash alang sa second place ug 10,000 pesos sa third place. Samtang tag 2,500 pesos ang consolation prize. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisda.